Kay ang iyang ingon diri, kay dito gisugo sa Ginoo alangin. Manduan sa Dios ang panalangin. Uy, dalin ang panimalay. Kanang panimalay ni Kuan. Kayo, minahanglan karon. Sa inyong mga pag-ampo, subuon na sa Dios ang panalangin adto mo sa iyaliit ang mga balay. Basta mapuslan ka sa Ginoo, subuon na niya ang panalangin. Dili natin man lang magsigig kag pagayo, Lord, wa mi bugas. Dili na, nakita na sa Dios ang tanan. Ang gikinahanglan lang, magmatinod-anon ta diha sa Ginoo. Wala ko mangumbinsi sa inyo ha, og relihiyon. Ang akong basihan karon ang pulong sa Ginoo. Ang Biblia wala gaingon dire, ang relihiyon na mao ni mao tuwas. Amen. Amen. Hallelujah. Dunay gahong ang panaghiusan. Ato makita dire sa Old Testament. Sa Old Testament, sa Genesis, kaniadtong unang panahon, usa lang ang sinultian. Usa lang ang sinultian. Usa lang ang pinulungan sa tao. Magkasinabot yun silang tanan. Pero may abot ang oras nga gilibog sila sa Ginoo. Gilibog sila sa Ginoo, pinaagod sa paghatag kanilang lain-lain pinulungan. Kaya nga naman, ingon pa diri, niadtong panahon na, Genesis chapter 11, verse 1 to hangtod sa unahan. Niadtong panahon na, ang tibuok nga yuta, may usa lamang ka pinulungan. Nagamit og samang mga pulong. O nahitabo nga sa dihang mipanaw sila gikan sa silangan, nakakaplag sila usa ka patag sa Sinai, o dito mipuyo sila. Nagkasinabot sila nga magtungod og turi nga moabot dito sa panganod. Nagkasinabot sila, usa lang ilang pinulungan. Ingon dire, ingon sila, o sila nag-ingon sa usa-usa, dili, dali, maghimo kita o usa ka tisa, unya, pagbahon nato pag-ayo. Bagahon nato pag-ayo. O sila may tisa, ingon man ang mga bato o asfalto, aron ibulit. O natukod nila ang maong templo. Ang pagtukod nila sa templo, sa ilang kaugalingan, Kaluoy man ang bataan yun. ila-ila lang. Atong makita diri, nga matod pa diri, nga ila-ila lang. Dili pagtukod sa Ginoo. Muna ang reunion Amen. sa